man ang inilang pagkikan na Dr. Edward R. Kagape. Patong na ka, Dok? Kanina la. Ha? Ang problema may gala kay wa pa gani kapwesto na akong lubot ha. Mundar naman. Mao na siya may gala ang istorya yung tinuod sa kuan. Istorya tinuod sa acute pancreatitis. Sa akong pagkatiguang nga pagka-surgeon may gala. Usually yun may tabuan na makita sa internal medicine sa mga ubang doktor. Pag gahi na sa tiyan, maratoner. Oh. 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 Ayaw ka. Di yun. Sa paghumanay mong dagan, pawa sa ka, relax ka yun. Kunya, inom-inom tubig. Kaya kung dili ka kayo, kunon, dili ka kayo makakaog daghan. Kaya dili gina siya ma-prevent sa Boston Marathon na salin. Sa Boston di kay siya problematic. Problematic yung kanon imong kaunon. Kaya wala na dili ready ang imong tiyan mag-digest oy. Kay gikapoy ang imong lawas, the more nga magkapoy ang lawas nato, the more nga the less nga magtrabaho ang atong tinai. Pero kanang anong dapat ka nga nagdagan? Tubig. O candy. Di po pwede mo kaon kanon ba na? Dili ay naon sa man wala dili na siya pwede wa na siya wa na energy tinaay mo trabaho nga nagadagan ka. Tuo man gi-concentrate man tanan dito sa kuan sa imong utog ug sa imong muscle. Oh, mo ba nang Boston Marathoners katong Afrikaners gani nga sukay managan? Kita ba day mo sa ilan nagkaon og kanon? 24 hours gadagan no? Way kaunay. Bisag adlaw man din. Sige len. Okay. Hello, good morning. Yes? Musabutin nung gadugay ang sakit sa bukog, day. Kaysa unod. Mas dugay siya mawala ang sakit. 45 days ang minimum. So, sa bukog. Kanang piniliver, si Ricok, si Arcoxia, may nga na. Kung amiga rin mo ng parmasya, hindi yung katagaan ko may resita ron. Sa pag-aspirin ba, di katagaan ba? Kinala na resita yun. Okay, may butag. A lot of doctors are watching us. Muna siya. Ay, mo Pinoy. Paborito man yun ako ng OBGYN sa una. Wala na ron. Hindi na ako ganahan na eh. Mura na tinatanaw na ito buntag ko ito gabi Santa Cruz Digos. Why lami? 0948-717-6864 Mildred of Astorga. Pwede. Wala man. Why gid? Naday ka diya, nay? Napindot. Usab, tawag usab kay wa man ako madungog dahil imong tingog. Ura mag tingog nagikan sa kuan, gikan sa langit. 0906-565-2591. Babae, 62-year-old. Kani adtong naga-work pa ko, magsige kog urom. Magdamgo og maot eg utang. Debe ta. 0910-661-4243. As lang unsa may itambal sa ulcer nga itom na ang tae Santa Cruz Digos ni Modoy. Mag-itom na gani ang tae doy, nagad-bleeding na imong stomach, imong ulcer. Dili na makaya og mag-inom-inom lang kag tambal. I-admit di kag yun. Kay kung anemic na ka, musamot na siya ka bleeding. Mag-bleeding na tong imong ulcer. So, kung ba, mukuan siya ba? Mong vicious cycle siya. Musamot. Kay dili naman muklat tong dugo imong gablid dito. So, i-admit di ka sa ospital. Kung mag-itom imong tae hanga na kay ulcer. Hello, good morning. Morning, Noy. Okay ra man na. Okay ra sa bata pa. So sa tigulang dili na siya magmaayo. Dili mo gawas ang ihi dito mabilin.
Dili. Hindi mo na kusog. Okay ra kay bata pa man ka. Sige, salamat. Oo, sige. 0947 228 1392. Unsay tambal sa nagbasa nga pusod tapos baho? Female, 38-year-old. Uy. Infected na imong igo raman daw tan-aon. Tan-aon unsay sakit. Pag humana na, mura. Ay, dili mo palit. 0929-747-8262. Babae, 63-year-old, sakit kaayo, hawak ug batang, nagpa-x-ray, mao ni impression, hypertrophic degenerative osteoarthropathy, lumbar spine, unsa pasabot, matambalan pa ba? Wala, isa ra may pasabot atong imong x-ray na. Tigawang ka. 0950-330-1932. Dok, sakit akong likod ug sakit dapit sa suso, 65-year-old babae. Digos unsa ni Dok? Ipatanaw na sa surgeon dia sa Digos day. Ako man ang mga estudyante ng mga dok. Ang epithemal epilepsy kinahanglan na siya maintenance for the rest of his life. Wa gi undang. Phenobarbital ang ginagamit ana sa una katong Tigritol pod. So kinahanglan siya neurologist, neurologist. Dili nephrologist para man sa kidney. Neurologist sa utok. Kay kinahanglan na siya na i-maintenance o regular check-up kay ang phenobarbital daghang kay side effect. 0955-678-6248 lalaki 31-year-old nagpa FBS 98 pirmi banhod duha ka tiil ngano ni Doc sa imong diabetes day doy. Hello, good morning. Tani mo lotion, magamit kag lotion. Nagpatong na ka diha? Quail lotion. K as in kitchen, W as in worker, E as in elephant, L as in Lorna Tolentino. Double. Quail lotion. Ibutang sa kamot og tiil. Unya, kada buntag o kada gabi, bantayan nga di malang madto sa mata. Kay makabuta. Tapos, for the next tulo ka semana. Kada butang nimo manghugas sa ka, maligo sa ka para epektibo siya. Unya, katong inyong iro, bubuhi og kerosene. Para makuha ang tughok. Kung di gali makuha ang tughok, sindihi.